Si Maria gitawag og bulahan sa tanang mga babae or sa tanang katawhan. Si Jesus naghisgot sa siya dinhi og bulahan. Bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam. Sige lingay mong tupad na bulahan ka. Nabulahan ka karon. Na siya sa atong pinulungan ana swerte ka, pero sa kang Kristo dili ni swerte ang pagsuod og langit. Kinahanglan gyud natong himuag desisyon, ug unsa may desisyon ato gyung hulaton siya kanunay nga mubalik nga moabot sa atong kinabuhi. Nya unsa may pamaagi sa iyang pag-abot, ang pinakasiguro gyud nga moabot siya, iya gitang patyon. Ang atong kamatayon maunay pag-abot sa Ginoo isip atong tawag na to og amo or agalon. Kay inigabot niya, inigkamatay na nato, mahimo na siyang maghuhukom. Karon nabuhi pa ta, unsa man siya, manluluwas. Pero inigkamatay na nato, ang iya ng pagpakita maghuhukom niya. Iya tang hukman sumala sa atong binuhatan. Kung andam ta, siguro tang hukman padung sa langit. Og di ta andam, perti na tong impierno ha. Unsa may makapahimo natong dili andam, ang sala. Matod pa sa unang pagbasa, ang sala misulod sa kalibutan tungod sa pagsupil sa usa ka tawo. Kinsa man tong tawhana ang unang nisupil? Si Satanas. Kakaron di man to tao si Satanas, anghel man to. Si Adan og si Eva mo to'y unang gihimo nya pagsupak nila sa Ginoo tungod kay nagpatintal sila ni Satanas na maoy magsigig tintal nato padung sa impierno. Pagsunod nilang Satanas tungod kay una man tong sala sa tao, nahimo siyang gitawag og original sin. Mutakod na siya sa matag tao nga mataos kalibutan. Muna kanang imong tupad, wapa gani nagipanganak, duna na nay sala. Ingna na imong tupad, ingna sad-an na kang daan, sad-an na ka, di kakalikay ana, sad-an kita. Pero matod pa ni San Pablo, ang sala nga nagikan sa pagsupil sa usa ka tawo gibawi sad sa dako kayong grasya tungod sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo nga ginganlan og kinsa man? Si Jesus. Nya sama nga si Adan, kuyog niya si Eva. Nya si Eva sad mo'y unang misanong sa awhag sa yawa nga mukaon atong kahoy, bungas kahoy nga gidili. Si Jesus sad kuyog sad niya si Maria. Si Maria sad mo'y unang misanong nga matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Amo na kani si Maria ug si Jesus mao sad ni sila si ang bag-ong Eva ug Adan, pulos mga masinugtanon. Nya kinsa kuno tong mo gamit sa grasya ni Kristo, malimpyo ang iyang sala. Mao na niron ang atong mga sakramento gihatag ni Jesus, paglimpyo ni sa atong sala. Pero ang requirement ni Kristo para makagamit, maka-avail ta sa iyang grasya, kinahanglan tang magpaabot niya kanunay. Ini kakadlawon kinsa inyong gipaabot nga moabot?
Kamo ba? Ginoo? Bantay ha. Unya ini ka mga alas 8 buntag hangtod sa alas 5 hapon kinsa inyong gipaabot nga moabot. O negosyante ka basig imong customer og nagtrabaho ka basig ang tig-sweldo ninyo. Ana og pare basig nagpaabot sa kolekta o sa mamalit og slot. Ana basig ang atong gipaabot dili ang Ginoo ba? Kamong mga ginikanan kinsa may inyong gipaabot nga moabot sa inyong kinabuhi kada adlaw basig ang inyo rasang mga anak nya masuko dayon mo di moabot inyo dayong pangitaon magyaw-yaw dayon mo. Kamong mga asawa kinsa may inyong gipaabot nga moabot basig ang inyo rasang bana nya mga bana ang gipaabot rasang moabot kinsa man ang asawa rasad. Kamong mga nanagan sa politika karon sa barangay elections kinsa may inyong gipaabot nga moabot ang butante ang mga supporters ana kaya nga masag magrally mo diha magpulong-pulong mo wagi mo tambong nya basig nasipyata ang pari kinsa man say gipaabot nga moabot ang madre ang madre ang sige paabot ang pari rasad basig nasipya ta ba wa na ta magpaabot og Ginoo mo na magpaabot ta nya ikaduha magpaabot nga andam matud pa ni Kristo inig abot gidayon sa agalon naa dayon mo nga moabli sa pultahan inig tuktok niya abli dayon dili magunya-unya para karon tuktokon mo palit mo slot abli dayos pitakan palit dayog slot ano ba di magunya-unya unya na lang sige kinsa ninyo din nga inig tok-tok sa Ginoo palit dayon ta sa kamot adunay ni pataas sa kabuok kamong uban mga buangon mo kusugit nang unya-unya basta Ginoo na pero og parte gani og kanang atong personal nga gusto inig aksyon Diyos gana tira dayon tanawa ng mga manag-uyab inig ganab tukhang dayon di gyud ka unya-unya pero ang Ginoo gani mo imuhangyo unya na kana ding nagpuyo-puyo ingong Ginoo sige nagtuktok ang Ginoo pakasal na mo unya na Lord ana higugmaan ang imong kaaway gituktok na kas Ginoo na dugay-dugay na mong wa magtingog anang imong igsuon kuana na higugmaan na unya na Lord di pa ko andam Lord kapatyonon pa ko ning panuway dako ako lang sa ning huwaton mo upay-hupay ni akong gibati oy ikaw asawa ngano nakigbuwag ka na imong bana pasayloan na nagkapituan kapito anong gakigbuwag man ka ana unya na Lord di makaya Lord di makaya wa pa mo biya siyang kabit unya na lang ay pagsigunya-unya nigtuktok abli dayon ana nabitay ni paambit nato dinhi ni-text nako ingon siya Father na ako'y nangutang nako nga ako na gid ni siyang gipresyur kay kinahanglanon masad akong kwarta pero pagkabati ginako sa imong wali pader nga kana dayang magpahuwam ta dili na day ta maningil og bayad iya ko nung gidesisyonan na di na niya paninglon niya pag text ko nung usab iya ko nung giingnan ayaw na lang naghuna-huna aday kay ako na nang ihatag nimo porti ko nung pasalamat kay duhagod kabuk masakiton iyang giatiman di ay atong kuana ba niya ni saad lang yapon nga o ba kwarta ko ako ra nang bayaran pero siya kuno nga niingon nga dili ko na paninglon mura jud kuno siya giibtag tunok nindot kuno kayo iyang gibati tistingin ninyo kanang nanghuwam ninyo ay na di na lang na nako paninglon malipay dayon ka ano mura mamubuhay reaksyon
Mo lagi to siya lipay kayo kay kinasing-kasing man ang iyang kon gituktok man siya sa Ginoo. Nasa lain ni text nako, Father, kining akong parents stricto kay ni sila. Di ni sila gusto nga magkuyog-kuyog ko sa akong uyab nga kamirang duha. Babae man ni siya. Nya di sad siya gusto, Father, nga ang akong uyab magsugat-sugat mi. Arigid sa balay papamisitahon kay stricto lagi kay protektahan yun. Pero di man kuno kasakop ang iyang ginikanan, magsugat man sila. Adto man sila dito sa Hagunuyan. Dili ana bang mga chicken-chicken na nang kuan ba? Ikan siya sa trabaho, sugat sila dito. Ana, nya uli siya sa ila, siyarang usa, pero tinukhangay na sila dito. Ana, nya iyang uyab mamisita sad niya kunuhay nya naapagkuyog iniglakaw nila pero man na sila tinukhangay mo kuno na ilang gibuhat nya ingon siya nakabati ko nimo Pader ba nga niingon ka nga kana di ay premarital sex dako day kay nang sala mi desisyon gyud karon Pader nga di na gyud ko muusab anang kuana pagkanindot des gihimo sa akong ginikanan nga gibawalan gyud ko ana kay makapalangit gid ning ilang sugo nya abi nimo Pader paghagad sa akong uyab nga magkita na sad mi nya akong giingnan di nako wan agyud ni text Pader porti na kong hilak kutob ra di siya didto sa pagsugat-sugat namo physical ra gid kaayo ang iyang gikuan niya karon Pader ingon siya lipay kay ko murag na feel nako nga limpyo kayo ko. Nindota no? Kung sa mamumura manumog na guol, laina ninyo batasan. Nalipay na gani na, guol na noon mo. Kana bang musunod kas Ginoo ba inigtok-tok niya sunod ayon, lipay kay tana. Mura ta nag-ibtag tunok, mura sa taghawasan o kabugat sa tong kinabuhi. Kung moingon na ta, sige Lord, musunod na ko nimo. Salamat sa nisunod sa Ginoo og nipalit na tog slots. Tanawa di ba? I-update mo ang atong halin sa Holy Pads. Ang total niabot nag 82,266 slots. Pakpak. Dinhi sa ato 56,899 nya ang dito sa atong steering committee ang mga charismatic pinanguluhan nilang Sister Faye Barino kuan sila naka-raise po sila mga 25,367 slots amo na may total of 82,266 17,734 na lang ka slots ang nahibilin tag 100 pesos per slot karon ra ni kutob nga November 7 unya ang ato sang 30 slot challenge related aning Holy Pads ni abot sa 801 ka 30 slot challenge or tag 3,000 ka ang amount sa slot nya sa ato sang CTO kaning special slot na Christ Transforming Union para ni sa akong umaabot nga birthday kung makaabot pa ipanghatag tanis mga kabos na halina na pudtag 787 ka slots. Pakpaksad, may na lang na. Sa ginagmay na ginitubag niya sa 60 slot challenge related ani or 6,000 pesos per challenge na nasa tayo na dawat nga 60 slot challenge. Pakpak na sad. Salamat kayo. Yan, ni-increase na sad ang atong DSAP as of yesterday. Nakadawat na taog 89 ka slots na ang atong halin. 51 slots na lang ang nahibilin. Yes, pakpak. Mga buotan kayo ng mga awan niya. Ang namalit ani, mga simple nga mga tao. Dili kadtong mga nailhan ako nga mga dagko kayo mga
bahandi nga kaila-ila pod nato ang namalit ani mga yanong mga tao. Ana ba? Depende lang inig tuktok sa Ginoo kinsa dayoy mo tubag. Nya naa na sad tay 65 ka actual cash investment nya 24 ang dili wala pa marimit ngan hinato. Ato lang ning iampo nga walay mga kakulian ilag yung marimit. Naka-partial na po ta diha og 24 million. Siguro mga basig mga di matapos akong birthday humana nig bayad nato diha, no? Pura mamong og di mo moapil aning di sa pagampo na lang sad mo diha. Tag 500,000 gud ni siya. Pero na gyud nganong di man ninyo ihatag dinhi. Nasa iniingon nga, Padel, pwedeng installment tag 30,000 lang kada buwan na kumurag dugay-dugay ganang mahuman kaning i-reserve na lang na para unya sa actual na katong Columbari units investment magyapon na tag naman tay presyo ana nga tag 30,000 sa pre-selling 40 o 50,000 mga tulo tingali ka o pa na ma-final ha pero posibleng ingon ana mo na nay atong gitawag og kita ng tanan nga maka-afford ni ana. Nganong gibuhat man ni nato, mausa ni ang tuktok sa Ginoo sa akong kasing-kasing isip inyong pare nga mao ni buhata para sa kaayuhan sa simbahan. Makapahimo nig daghang mga proyekto, mas makapalambo sa pagtuo, makapalambo pagyud sa atong mga facilities sa simbahan. Mao na mga igsoon ang Ginoo niingon ang sala nihatag og kamatayon og kalaglagan apan ang grasya mihatag og dagko kaayong mga kaayuhan og kabalaan sa kinabuhi. Ang requirement lang Dios Ginoo pagtukaw kamo panganda mo kanunay expect my return anytime 24/7 nya inig tuktok niya abli dayon ayaw pahuwata siya kay mubiya ra sa nang Ginoo kay di na siya gusto nga maglangay-langay tag welcome niya inig tuktok abli dayon pasabot inig inspire niya sa atong kaugalingon buhata dayon ug madawat sa dayon nato ang kalipay nga Dios nun manindog ta mga buotang sulugoon sa Ginoo.